Mga igsoon, ang pagkatao ni Maria maoy sinugdanan sa atong tinuod nga kaluwasan. Ang pagkatao niya sinugdanan sa tinuod nga kaluwasan. Nganuman, siya maoy nahimong inahan sa atong manluluwas. Nya sugod ato, pagkatao ni Maria, labi na gyud sa iyang kalampusan sa pagpakatao sa manluluwas, sugod atong panahona, kitang tanan karon nga nangatao, mga timaan na, mga sinugdana na sad sa nagpadayon nga kaluwasan. Saman, kumusta man mo ron? Manluluwas mo o maniniwas? Ito baga, kana na, lingian na imong tupad, na unsa man karon, manluluwas o mutiwas? Kana bang tiwasan ba? Imbis luwason, tiwasan na hinoon. Manluluwas mo? Ayo. Makaluwas ba mo sa mga tao nga way gikaon? Kita karon manghatag ta sa atong tag 5 kilo rice ngadto sa nyanay pakapin nga duha tingali na kasardinas o duha ka noodles ngadto sa mga 900 to 1,000 ka mga pobreng pamilya sa atong parokya. Di luwas. Ang man mo malipay nga mga hatag ta. Pakpak tayo. Naasay nang matag alaunas kadlawon kay maglugaw sila, luwasad ang ikabuhi. Gawas ay. Na di mga lugaw. Di ka makuyapan. Ug aksyon kag kuyap, kaon na to lugaw, init kayo. Di ba balik ka dinhi, maghilak na ka. Paso imong dila. Luwas na sad ang atong kagutom. Nya kamo, makaluwas mo ana karo mga tao nga gipang-COVID o naglikay. Mao na. Di lang ko pabaksin pa der kay mamatay o niya ako. O niya, og di ka magpabaksin, ang imong silingan, di ka to mamatay tungod anang pagkawa ni mo'y baksin. Ang mga doctors o mga nurses nga hapit na nga gani, daghan na kayong nangamatay nila, karon gipangkapoy na sila sa ilang duty, ang uban ang resign na lang god, kay di na gid nila mada. Ato pag yung punan pagid nato dito dasok anang naang mga severe nga kasos baksin sa COVID tungod kay way mga vaccines, tungod lang kay nahadlo ka nga humag-baksin duha na lang katuig mamatay na ka. Ay magdungan ta magdungan ta. Nindot kay na kana magdungan bitatag kamatay, wa na gyud mulubong nato. Bitaw. Na siya. Mga hadlukan kay baksin. Mura ra ba gyud og di mamatay. Gadugang-dugang lang mo na karon paminaw sa balita. Mga doctors paminawa, kapoy na kaimi. Kapoy. Sinan ka nang mo duty silang tag 16 hours. Nya mura ra bag unsay giatiman, mga masakiton kamo kuno duty og 16 hours nga magsigig atubang anang masakiton. Ako gani siging dupa-dupa 8 hours gani na pagi-kolekta inig human kapoy man gani. Kapoy oy inig human pagi na kog misa na pagi-kaon, agdahon pagi tagkaon. Makahuman kog misa 8 ka buok usa ka adlaw. Mura kog ma-flat. Unsa nang naang 16 hours pulos masakiton imong giatubang? Di apay yaw-yaw sa mga tagtungod. Unsa man kaduk, unsa man kaduk, unsa man kamam, unsa man kamam. Tay sakit pa. Ma'am, ako tong masakit ng ingos ko sa. Ako diri, ma'am. Ana, ingos sa tong nurse, mga matay unta mo tanan. Ay, mga matay unta mo tanan. Unya ato pag ginangpunan nga nag-shortage naman ganitas ato mga medical people nga nag-serve sa ospital, magpa-severe pagitag maayo. Uy, patuslok mo sa bakuna. Naagani ka na ganing magbaksin, hugupi ninyo, hugupi. Ana, ma'am, ibaksin ko. Wa naman, huruta man. Kana na lang sobra, linuig tubig. Ako imnon.
Linuil ka ba? Di ba? Kita sa una ka ng soft drinks ba? Kainom daw mo? Kamo mga pobre ba? Ako pobre sa kusuna? Igumag inuman ng coke. Unya, tanaw na mo, napay sobra. Linuan. Kanang royal, kanabitang mahilantan. Natay usa ka igsoon mahilantan. Kuan man na, palitan man na kanang royal. Iyabo ka to. Amo din ang panidan. Tanaw na sobrang gamay kayo. Bla, mag-ilog, mig-inom. Amo na ka ng mga bayal, gipang sodas, basurahan. Kuha, linuig tubig, ina. Ina magpabaksin ko kay di na ko gusto nga madugangan pa ang kahasol o kakapoy sa akong mga igsoon nga mga doctors o mga nurses nga nagatiman in taos masakiton. Nanaw sa ayaw sa pader, ayaw sa pader. Wala na ninyo, mo lagi na. Ang atong ang atong kinabuhi ba mahimong makahuluganon basta gamito nato alang sa kaluwasan. Mao nay gigamitan ni Maria sa iyang kinabuhi. Muna hangtod karon aton gi-celebrate ang iyang birthday kay talagsaon kaayo ang paggamit niya sa iyang kinabuhi. Daghan kay tag mga gipanghatagan karon og birthday gifts. Daghan kitang sigyag kanta og happy birthday. Pero happy ba ang kalibutan tungod sa iyang birthday? O daghan ang nangandoy kanus man ni siya mo end. Nus aman ni siya, ito mo dito bahak. Kamoron diya, kumusta man ang inyong palibot, ang inyong mga silingan, nagsige bag pangandoy, nga dugay pa unta ka mamatay? Ang inyong mga ugangan, ang inyong mga umagad, ang inyong mga bayaw, kumusta man? Nangandoy ba nga may unta si mama dugay pang mamatay o nagsige nag-ingon kanus man ni mamatay Lord kuha hasol kayo hasol. Ambot ka og na ba kay nangandoy ron nga si Padre Siano unta Lord dugay pa unta ning mamatay. Wa ba ka mo ingon ang sakristan og di man patyon Lord ibalhin in taon gikapoy na mi aning slat gikapoy na gid mi aning slat ana ibalhin in taon ng paria. Dito na lang islaing parokya. Masig na nangandoy, no? Na? Taas ang kamot. Nindot kayo. Kanabitang mahimutang ahintis kaluwasan. Unsa may mahitabo nato? Matod pas atong tubag sa Salmo. Sa to? Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Mao ni ang sentro sa awit sa mahal nga birhen ng Magnificat. My soul rejoices in the Lord my Savior. Nagsadya ako pag-ayo. Kana bitaw ang atong kalag maunay magsadya, ang atong kalag maunay malipay, pagkaninduta gid anang kalipaya. Pero kung ang imo ra ganing naong mo'y nalipay, pero ang imong kasing-kasing bugat, magsige ra kayo. Bitaw. Oy, nice man. Nice bitaw. Ano? Naidagan na. Lingian ang imong tupad. Lingian. Tanawa, di ba iniglingin mo? Ana. Ikaw niya, pakalitig lingin. Baka ano sa... Gaana sana siya. Yung ano man, ang kasing-kasing bugat man. Bugat oy. Labi na ng mga bana diha karon nga wala gyud pahikapa sa asawa. Sigihan na lagwakli. Tungod lang kay guwang na kuno. Hilas ba nimo? Guwang na ta. Tiguwang na ta. Yang imong bana kay ang feeling mura mag-teenager. Di nakakaluwas niya. Makatiwas ka. Makatiwas. Nisugod na raman nagtanaw-tanaw ng mga TikTok. Matiwasan gina. Nisugod na raman nagtanaw-tanaw ng imong silingan dito nga mubo kay short nga isulob. Nya imo pag yung iwakli-wakli, tiwas. Yang sa may buhaton, sa asawa. Inig hikap, ay yung iwakli, kupti din kamot. Sige, mga matay, sige. Maumaga niya to, hangtod ang kamatayon mo bulag ka na to, sige, magpatay ta nga ang atong kasing-kasing magsadya sa kalipay. Di ba? Kanindot, ana? Kamong mga asawa, inyong bada, pirmi lang maglunang sa
kahubog sa abog ug sa hugaw. Malipayon pa mo ron. Labi na ng inyong mga bana diya nga musuyop sa panagsa. Malipayon pa mo. O inyo nang gibuwagan. Ayaw paglipay gyud. Unsa may makalipay, paningkamot nga ikaw mahimong agianan sa kaluwasan para anang imong bana, para anang imong asawa, para anang imong anak. Diabit ako i-interview sa Kaslonon, ingon dayon ko, pila na mo katuig nga uyab? Pila na ginituhan? Pila na ginituhan? Mura na mag 11 or 12 years. 12 years na may father. Ako, kadugay na guday. Nganong karon pa mo nagminyo? Ang tubag, yan. Kipahurot sa nakog minyo, tanan ako mga igsoon. Kaya ako magoy kamanghuran. Nya, sila osa, di gid osa may magminyo. Motong nadugay, gimig minyo. Ngayon ko, ngano mo daig nagdungan mo minyo? Isa, ngilad man na pader kay sukob man na. Nako, kinsa may gibasihan ninyo ano inyong desisyon nga magminyo mo? Ang Ginoo o ang inyong kaugalingon? Ang Ginoo gid pader, si Lord yun. Siya man gyud sentro sa mga. Nako, ngano gyud tong wa mo magminyo? Ugan sa sukob man pader, sukob. Pero ang among gibasihan pader, si Lord gyud among sentro, pero sukob man. Ako ding inan, kinsa man ang Ginoo mo nag-ingon nga sukob na. Mao na itong kuan karon, mao na itong kabuang. Ang ato ng tuhuan, ang gisulti sa way klaro. Muna diri sa unang pagbasa, si Propeta Mikiyas, mao'y misulti sa tinuod. Ingon siya, katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway, giatake na mo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Mo nitong gisgutan sa atong ebanghelyo, ang karaang kagikan gikan ni Abraham hangtod yun ni abot ni Maria nga nanganak og Ginoo. Unsa man na siya? Ayaw pagtuon ang mga dimalas diha nga gisultis atong katawhan. Ang tuhoy, nahalinya ba ka, na-connected ba ka, nahasumpay ba ka sa linya sa kaluwasan, sa mga taong naningkamot nga way sala. Bahala nagsukob na mo diha, basta way sala. Naasa ni istorya nako nga gulang-gulang na sad, ingon din siya, Padir, ang ako bang bana namatay, kanya ang iya sang igsuon pader, wap ay tuig, namatay una niya, niya namatay sa dakong bana, ang akong gibuhat pader, akong gigunting-gunting ang rosaryuhan, akong gipakuptan niya. Naku nga naman siya, basig ako na sadyay mo sunod. Kay harong ko maputol ang linya sa kamatayon. Naku, onya, wa ka mamatay siya. Wa gid pader, ako karon pader no, 80 na gid akong edad. Nya paglakaw niya nako, oh, lisod naman lagi kag lakaw. Di na kay ko kakita pa diro nako kana, hapit na. Hapit na. Anya naglikay ka imong giputol rosaryuhan, aron lang gid dili mo sumpay nimong kamatayon. Oy, patyon no na kay linaktan pa lang nimo naan, pananaw pa lang nimo daan, hapit na mapaong Ang kahadlok sa kamatayon maoy babag sa kaluwasan. Mao na ang pagkabanhaw mao'y gitan-aw ni Maria. Unang sa dihang gipatay ang iyang anak sa iyang atubangan, si Maria, ang mahal nga birhen, igo orang mihilak. Nga naman, ang iyang kasing-kasing o ang iyang unahuna, sayod, tuay pagkabanhaw. Nya unsa man ang pagkabanhaw? Maunay continuation, sumpay sa atong kinabuhi, nga wa nay katapusang kinabuhi. Munang sige tag-celebrate sa birthday ni Mama Mary, kay buhi pa siya, gisumpayan siya, ugway katapusan. Namatay man sa ni siya, niagim sa ni kamatayon, gisumpayan lang. Karon wa nay hunong natong celebrate og birthday. Ikapila marong birthday Mama Mary? Inighumas misa, sultihi ko ninyo, og sakto inyong tubag, tagaan ta mo 1,000.
Nya 1,000 lang usa. Dollar man sad. So, di ko matag $1,000 giga no. Wa man gani ikoy $10. Bitaw. Pila na may edad ni Maria karon, nakadugay na ato, sige patag celebrate sa iyang birthday. Dugay na ato. Kana tungod kay nisayod ta nga buhi siya, nga siya wa mamatay. Og kitang tanan di gyud mamatay. Basta ang atong lawas, ang atong kalag na sintros Ginoo nya naagianan tas kaluwasan. Sige, assignment. Assignment ninyo. Iguleros inyo pangitag paagi nga makaluwas ka sa kalisod sa imong isig katao. Nang lita ng imong mama naglisod in tawag panglaba, tabangig panglaba, luwas na. Ang imong anak naglisod in taon og duwa anang cellphone, tabangig duwa. Adi di man nila maglisod og duwa cellphone, maglisod lang sila pangitag additional nga load, tagaig load, luwas na no? Ana, ang imong bana naglisod na in taog lakaw kay porting hubuga, aga kaya, luwas na. Ana. Ang imong bana guol kayo kay wa sugta sa inyong silingan, iyang ipanguyaban, wa sugta tabangi aron sugot. Ana. No? Ang imong silingan nga siging libak nimo, putla na nas kurente kay wa kabayad, bayari, luwas na. Ang pari sig pamaligyag slat, paliti. Ang atong ebanghelyo murag overloaded man. Overloaded no? Daghan kayong instructions ba nga pulos gid ta dili makauyon. Nakauyon di mo ani mga gipangsulti dinhi ni Kristo. Nga nang sagpaon imong pikas api, pasagpang pikas, kauyon mo ana. Oy, ambot lang. Overloaded lagi. Sa mga batanon pa na karon nga termino, loading. Mura bang mo hang up ang atong memory, ang atong understanding, murag mo stack up. Hala, ngano? Magpahulang, di mangayog magpaabot nga bayran. Kung dunay mo kuha sa imong butang, ayaw nagbawian. Unsa? Naunsa ka diya? Mao may instructions. Niya, musunod mo ani dili. Kinsay musunod, taas ka mo. Unsa man day mong nanimba din mga yawanon? Pulos gyud mo mga yawanon. Pulong sa Ginoo ni. Naunsa man mo? Usbon ako, basin pag nakamata na mo. Kinsay mo sunod aning instructions ni Kristo, taas ang kamot. Di mo bakakon. Ala, patay ta din eh. Pero dunay nindot kayong pulong diri. Kung buhato ni ninyo tanan, o ato lang isa mariba, pagka maluluyon, kanang paghigugmas kaaway, pagdili, pagpaabot nga bayran, magsigilag buhat og maayo sa nagsigig buhat ni mugdautan, kung buhato ning tanan, na igisultis Kristo ay, dako ang ganti nga inyong mapaabot sa inyong amahan, kaysa pagbuhat ninyo niini, mahimo mong mga anak sa Dios. Lisod sa ning mahimot ang anak sa Ginoo, no? Pero lisod ba yagid tinuod ang pagkahimong anak sa mga halangdon nga tao? Kanang mga halangdon nga tao, samaan na mga hari, kanang mga tag-as ba kaayo bag mga estados kinabuhi. Lisod ba yag mahimo kang member sa ilang pamilya? Nga naman, na ay daghang protocols nga maglisod kag comply. Hastang imong liningkuran, ang imong linaktan, ang imong sinuloban, ang imong sinultihan, gikontrol na tanan. Di tinod. Sige, ngadto mo sa mga kanang harianon nga mga lugar, muhubo ka sa imong chinilas, mag-ilis kag laing chinilas. Hasta pagsudi mo sa CR, ang tanan didto dunay role. Hastang pagpilo sa tuwalya. Sige, adto mo mga 5-star hotel. Maglibog ka unsaon pag CR, asa man ini ang CR ani nga way kabo wa tanan unya
imo sa nga naos imong manual dili kay automatic tanan. Inig tan-aw sa nimos automatic, musiga mo green, mo pua, ay man kay tinuod ani, niya pag yelo. Magtan-aw ka ani sus, ini green ani rog, mukalitig sidlit ang tubig may ko imong naon. Maglimo gay mahikap-hikap ako, magpalayo ko magana. Obserbahan tadi kung sa buhaton aning baul lami. Ang baul maglihok-lihok, mo init, mo bugnaw, naunsa naman eh. Yan naman, kay magkataas, labaw na gid ang Ginoo. Ang Ginoo go'y kinatasan, hari sa mga hari. Ginoo sa tanang mga Ginoo, way sinugdanan o way katapusan, musamot yun nga naa siya'y grabe kayong requirements. Aron mamimbro tas iyang pamilya. O unsa man, ang makapamimbro nato, ang Diyos nun nga paghigugmaay. Matod pang San Pablo's unang pagbasa, hala, pagpasayloay mo, pagkaluyanay mo, pagmasinabuton, pero ang ibugkos ni ining tanan aron mahingpit, bugkusa ginis paghigugmaay. Sige ka na, lingi ako na imong tupad. Practice eh. Ing na bugkusa ko. Ing na. Ing na ba? Ing na bugkusa ko. Usay akong ibugkos ni mo. Ing ka, gugma. Tanawa nang nagigugmaay. Magbinugkusay ang bukto na na. Kasuway ko na. So, ginagmay. Nindot ya kaya na kanang bugkuson kas gugma. Nindot talaga sa imong bation lagi. Muna ka mo mga asawa, inig-aksyog bugkos sa inyong bana ninyo, ay yung iwakli, bawo sa bugkos. Kaya inyo nang iwakli to, arabay daghan kayong nanag-ana ang kamot dito silingan. Andam ra ba tong mubugkos na? Lami ra ba kayo na? Sus, nindot agad. Awa di mo kasuway dahi. Ala, patay ka mo kasuway. Di mo kasuod og langit. Grabe kay nang gugma eh. Pero ang pinakagugma gyud nagikinahanglas Ginoo kana gyung gugma para sa kaaway. Sa tinud-anay mga igsoon, murag 99% sa mga tao sa kalibutan kaaway sa Ginoo. 99.99%. Kay matod pasab ni San Pablo sa lain niyang suwat og ni Kristo, matag supak nato sa pulong sa Ginoo, mahimutang kaaway sa Ginoo. Pila man ka tawo sa tibuok kalibutan nga wa gyud makasupak sa Ginoo bisan gamay. Da. Pero ang Ginoo matud pa diri sa mga maayo o sa mga dautan nga mga tao, gasigi siya hatag sa iyang gugma, way sukod ang iyang gugma. Na mag-isinindot kayong promise diri sa katapusan. Sa katapusan, ani ba? Ingon dayon diri, ayaw ka mo paghukom sa inyong isig katao, dili san mo hukman sa Dios. Panghatag mo, hatagan san mo sa Dios. Ang iya ra bang ihatag ug manghatag ta, matod pa diri, giingon diri ay, pasayloan nyo si kataw, kay pasayloon usab kamo sa Dios, panghatag kamo sa uban, ug ang Dios muhatag kaninyo, madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Grabihas Ginoo mo baos, no? Daghan kay nang donate nato, dinhi sa atong, namalit sa atong mga slots para sa kapilinha. O practically gikan pa tong sa unang sitag pamaligyag slots, daghan kay namalit, nagbalik-balik og pamalit sila. Ngano man kay wa gid nila i-expect nga matagpalit nila ang grasyang moabot nila, naghinubra gyud, naghinubra. Plus pag yun ang pakapin, ang kalinaw, ang kalipay nga ilang gibati karon sa ilang kinabuhi, ang pagkahiusa, ang pagkausab sa kahimtang sa ilang pagtinagdanay, isip pamilya, isip naas opisina, isip naas ilang mga negosyo. Naagoy na nagdunit na to din nga niingon, sa una pa din magsigi kog yaw-yaw ni akong mga tao, daghan naman tingali kay ning akong mga tao sa akong kompanya, ang buot mo patay nako. Pero karon pa dir, gihigugma na gyud nako sila tanan. Hashtag ko kuno janitor, tabangan na kuno niyag map dito sa ilang kompanya. Mutisting na gud siya bagno sa map.
magkatawa ko kuno siya kay ang janitor pertigi kunong ikuga. Pero naa kuno ang yang gugma ba? Wa man jud ko kasuway anis una. Kay nanghatag naman siya. Grabe kay Ginoo ibaos oy. Transformation. Unya kuan pagyud kanang dili pagyud ingon transformation lang. Naa pagyud mga grasya ang moabot nga sobra pa sa imong gihatag. Na siyak bitaw ko gahapon kay naluya magyud ko kay gikamon tagkaadlawon alas 3 pa man ko nagmata kay para atong manyanita niya sugod ato bla daghan na kay buhatonon niya daghan pa kay galinya dito murag itag na maligya o kanang loto ba linya niya ihumag linya picture sige sa kong smile sakit na kay akong ari-ari og smile ana sige smile niya akong paminaw duka na ko kayo ni mubagting na hangtod lang udto hala aksyon ko nga tog sa kastaas saka na sad ngadto Rimi pader na ay ni donate magpa-picture naog na sad ko ana dunagi duha ka shocking kayo kalma kaayo ang managtiayon nga naglingkod anang daplin di anang may kuan duol anang atong kanang panel sa atong kurente ba pasok in taon sa suok kana bang murag mga hilumon kalma kay mga naong pader kana ganing ni ami kay mo donate mi pader kalma kay ambana ba pinaana kay mga batanon pa nako pila man ta na inyong i-donate say ko lang pader kana ganing gamay lang pader ba palit lamig 100 slots 100 slots ilang palit kamo nakapalit na mo inana galisod kay mo usa ka slot naon sa dia nya lain na sad giingna na sa Rimi padir na makikita nimo kay mo donate sila magpa-picture ana pag naog na ko dire nagmisa naman dire ning simba di ay napapada ni simba pa watan na lang unya sus di na magina ko makayak perti naman yung kapuya di ning saka ko sa taas nya ning kuan ko dito natuog ko ba bisag 30 minutes lang ingko ayo ko tanduga ha 30 minutes lang akong gilat akong pultahan aron di ko so dito nalimi pagbangon ako 30 minutes pag naog nako hala pa dir nakalakaw na tong naghuwat nimo nako nga naman siya makikita gito nimo sila magpa-picture tingali to nya wa gyud muhatag sa ilang donasyon dugay kaayo sige na ma'am unsa man na inyong ikuan don ay si father lang among waton ana nya kay wa man jud ko kanaog ning naghinunghungay ko no ningon ay ihatag na lang na oy di ihatag na rin ingos id na tapos pagtan-aw nila 200 slots ang gipalit awagin mo malipay naunsa gabi ha ko nako amo murag nasiyak mo no sus pagmata na ko karong kaadlaw naa maday nag-text na ko pagkagabi nag-text ba o nag-message ba Father ning hatag na mi sa among gisaan nga mo palit mi og slots naa sa imong bank account palihog lag tan-aw di akong gi-open dito akong gitan-aw mo pilay gi-transfer or naa sa imong messenger ang akong kuan ana message sus pagtan-aw nako ako yung gibalik-balik og tan-aw 2,000 slots ang gipalit. Nako, 2,000 pesos baka. Di, sige balik-balik ba? Ako yung gibalik-balik. 2,000 slots mang yun. Oo na. Hasta dan. Nya ang kani mga tawhana, mga yano, wa ko kadungog nga nabadiog di sila nga mga hilom nga nagdonate. Katong nagdonate din sa ako amang sad mi pader mutabang manggid mi basta mga Marian sugadahan jud kay mi anak pader kana bang hilom mo na ang Ginoo muganti gid nila tungod aning kana bang wa magpaabot og bawas di manggid parisibui dito ay okay ra pader ay lapas risibui kay bawo namang Ginoo anak pader ana grabiha no kita gani anak pa man gani ang resibo raray donate ko one slot ayaw ko ana ayaw lang nagibaniog kay bawa man Ginoo ana kita ni promise ta kami sa board sa kani-ganing kapilinha di Fatima ning promise sila nga dad-o ng tanangan ngadto sa kapilinha dito sa
Portugal kay didto isuwat ang kanang mga lista nato sa mga ngan mo na ihatag inyo ngan kay ipadana nato tanan dito. Nindot man ang Saara, attractive man na, pero ayaw dia paghunahuna oy. Kay sa pagplano pa lang nimong mudunit ka, sa paglinya pa lang nimo diri kay muhatag ka, nasuwat na ang imong ngan dili lang didto sa Portugal, tuag yun sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Di na kinahanglang isulti pa. The more nga di na ka magpasulti, the more nga di na ka maningkamot nga ma-recognize ka, musamot yung kadako ang ganti nga imong madawat didto sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay malipay gina siya sa hilom nga naghatag. Sama sa mahal nga birhen, hilom lang siya nga naghatag sa iyang anak. Ang anak nga nahimong manluluwa sa tibuok kalibutan, hilom niyang gipaambit nato. Gahilak siya pero wa siya magsagit-syagit sa iyang hilak. Hilom lang nga nagpaagas iyang luha nga nahiwa-hiwa ang iyang kasing-kasing sa kasakit nga gibati, nga giibitay ang iyang anak sa cross, pero ako ning share para sa kaluwasan. Hilom lang. Hilom kay ning mahal nga birhen. Samot na si San Jose, porting hiloma nga miatiman sa pamilya aron dili mamatay ang iyang anak nga mao ang manluluwa sa kalibutan. Kay si Herodes nagsigig wakda sa espada kay pamatyon. Si Jose hilom nga milakaw nagtuman sa kabubutos Ginoo atubang sa mga peligros kinabuhi, hilom lang. Ana. No. Og ni ay daghan kay nato dinhi nga hilom ra. Nasa uban hilom pero wa yoy na tag hilom lang sad. Pero basin pa kasing-kasing nga kuan ba gaampo para ana. No, indo na inana. Mo to gahapon kani ato mga bata dinhi kani ba ato mga best friends nga mga bata ba. Nagkadaghan naman nila sa una upat raman si Kuy karon pito naman. Sige sa silang tan-aw dinhi kanang og di pa na nimo taga 20 mo sige man nagtan-aw diha. Sige sa kong pa-picture, ngadto picture, ngari picture, sige sa silang sunod sa, padira, mura na mag-artista, padira, mura na mag-artista. Ana, nako kanila ay ginigtuyo, nga mga ato dito, ari dire, nako. Ay, sus, murag otog artista, padira, murag artista, sige picture, mutanaw sa sila inig picture, sige murag artista. Nag-abot ito, bawaan na tamo, ikuot ko sa kumpitaka, tag 20, mura lang, mga kilat, nangawa, landay nga to. Dangtan sa pagkahapon diri asogo na sa padir alsa din ang mga kuan ba mga gidunit nga tag 5 kilo pasanon gina nila bahala magkalisod nako kani mga bataan no makapalangit gyud bitaw malipay kanila nga naman tungod kay ang ilang kasing-kasing na connected pare nako pasta ni mga buguya kandidato ra bagini sa Liluan City Jail pohon pastilag dunay maparian niya ang usas iyang mahinumduman tungod kay gihigugma siya sa simbahan. No? Musimba ka mo? Labi nag-inyo ginang silingan nga sa una kawatan ginastanan nga bata-bata pa niya karon magsige nagdupa-dupa ka sus pila kay kolektang kuhaon ani ron di ka mo magana ayaw kay ang Ginoo hilom nga mulihok sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Si San Pablo kusog kay itong mupatay og tawo, hilom nga naglihok ang Ginoo, nahimo si San Pablo nga the greatest apostle. Si San Agustin tanang kabuang iyang gisudlan, hilom nga naglihok ang grasyas Ginoo. Si San Agustin nahimong great saint and doctor of the church. Hilom siyang maglihok. Muna hilom lang sad mo. Ano lamog saba-saba diha. Pero matag-adlaw ingna gyud padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Kanusa sila makadaig sa Ginoo ang tanang mga buhi sama sa mga bata karon dinhi nga idlas kay nas una karon anad na kay nato. Ngano man na sila nagdaig sa Ginoo tungod sa gugbang atong gipaambit nila. Kita sad karon ako wakoy hunong daig sa Ginoo ug nag-anam nagyud kog kauwaw sa Ginoo tungod sa akong mga sala nga gihimo kong agianan niining mga grasya nga gidonate ngan hinato padung adto sa Kapilinha di Fatima.
maghistorya gud mi sa kami ba din yung mga personnel kanang ipangao namo. Muingon man ning uban, Padre kapoy na kay record. Ingon sa na sila dia, Padre, uy, ngunong hapit na mamidili ka. Hinguy abdiri din ang mamay ka ihi gani. Kay siging dawat lagi, galinya. Ingon ako, asa mo mangita? Asa man mo mangita nga maglinya ang modonate? Nga purti magiging pangita, sige naman ganit ang ulo-ulo anang uban para lang yun mo donate, ato naman lang ganit ang palapalahan, ganit bisag unsa na lang itong gimmick, dinner for a cause, bisag unsa na lang run for a cause, bike for a cause, singing for a cause, pulos na lang ta cause, nitikus-kus na lang tawa, man ganit kay tayo makuha. Kana pa bang na naglinya diya, agwantahan na ninyo, bahala gwa na mo itog, total og mamatay mo, dako mo grasya dito sa langit. Ana. Sabi niya, ikaw pa doon, ako matog ko. Dili tayo nagtinabangay sa media. Ang buhat or act kanabang aksyon mao na ay hukman sa Ginoo. Hukman ta sumala sa atong binuhatan. Nya ang mga Pariseo na may mga balaod sad silang gitamod, niya galagot man sila ni Jesus, nangita sa silag paagi nga dunay buhat si Jesus, dunay siya activity nga pwede nilang mahukman. Kay di man gud ta makahukom sa usa ka tawo nga sad-an ba siya or dili basta way gibuhat. Kanang mga accusation lang di man na pwede. Adto kag barangay, pangayuan man kag saksi o pruiba, kanang tawag nato og sa tawagan ng isuportas kaso kanang ebidensya. Pangayuan tag ebidensya niya. Ang ebidensya kana man yung buhat. Pero ang wa masayri sa mga Pariseo nga kini di ay buhat, duha din ni kabuok, ang makita o di makita, kanang gitawag natog mental activities. Si Kristo kung mohukom siya, magsugod siya hukom nato sa atong mental activities. Ang sala sa hunahuna o ang sala sa buhat para sa Ginoo parihara. Pras karon nanimba mo unsa man ning buhata, maayo dili. Maayo. Kay bao kay mo. Maayo. Pero niini nanimba pila ning nagmisa, dunay mga dili maayong hunahuna karon. Maimpierno ra gyapon. Kita ba maimpierno ra gyapon ta? Ingna ko na imong tupad ingna. Maayo baron imong gihunahuna. Ingna. Maayo imong ginahuna dia, Brad. Ter, maayo imong ginahuna. Bahala mo diya. Basta kahibaw na tandaan nga ang Ginoo naghukom sa diay sa hunahuna. Mo nang ay gyud kumpiyansa. Kay di man Ginoo dihara sa makita nga buhat, hasta mang dili makita nga buhat, hukman man na niya. Nang ay gyud kumpiyansa. Mo na diri mga Pariseo, hinunghungay sila. Hinunghungay ba? Kanang di ka kita si Jesus, di ka dungog. Atong panidaan ha. Nato pagahuna-huna sila. Bantep, sipyat lang yung karon. Akyos yung kanamo. Kahibaw ni si Jesus ilang gihunahuna. Ingon ni siya, unsa may maayong buhaton sa adlaw ng igpapahulay. Kaya kanigong adlaw ng igpapahulay, balaan man gud nga adlaw. Kani ba tong Sunday, sa ilas o na Saturday man. Saturday, Sabbath day. Balaan kayo. Nya unsa may dapat nimong hunahunaon panahon sa adlaw ng igpapahulay nga balaan man na kayo. Unsa may mong nahunaon? Kanang mga yawanon o balaan? Balaan. Mo na ingon si Jesus, unsa may maayong buhaton sa adlaw ng igpapahulay? Ang pagdaot ba o ang pag-ayo? Ang pagbuhi ba o ang pagpatay? Kaya naman silang una-una, dauta naman.
Pero karon ni simba ka, nya gadumot ka sa imong silingan. Mahi ka na. Labi na yung muhangyo ka, patya in town ni siya, Lord, patya in town. Ana. Mahi ka, Lord, na COVID akong mama, itakli lang na atong buang-buang na akong manager, katong akong supervisor na 40 gyud ka ko, katuragoy i-COVID, Lord. Ana. Kaning gasigig paningil na kog utang, i-COVID rago na, Lord, para maimpas ning utanga. Mahi ka na. Kanang nangabit imong bana, niya moingon dayon ka, may ratag mga sakit sila COVID, Lord. May ka na. Ha? Dili. Niya imo nang gidadi ni sa simbahan. Sikag simba Ginoo in taon kaluy in taon ko, patya in taon ning kabit sa kong bana. Usa man klasihas pagsimba? Di ba? Naara ba tayo pipilay ng nana? Kanabang mga hunahuna nga, wa mauyunis Ginoo, niya mo atong ihangyo niya. Pananglitan mo ka, ginuhin taon mo, daghan unta niya akong kwarta, makadaog unta ko sa swertres, makadaog takos loto, haron maimpas na akong bayad ding ako mga obligasyon. Kay Lord, nag-abot na yung daan og bag-o, kay bao dyan ka nga, ang utang na akong daag bag-o, lisod na kay pagbayad, padaog ga in taon ko, ighuman ron akong simba, Lord, mupalit ko dito ticket sa loto, padaog ga in taon ko, mulinya ko anang na ang mga kuan diya. Daghan na ba kay manimba din ang uban gada pag holy water, pang uban mangayo pag holy water diri niya ato mulinya dito sa kanan na ang kuan diya, window di yun mulinya dito sa opisina para mubayad og slot, ato manoon mubayad sa latire dito pa mulinya sa opisina kay palit mo slot sa kapilinha siguro pa na. Oh. Adto mo linya ito na harapan na dagan. Suray. Karon sa inyong ginahuna, maayo o dautan? Maayo. Nindot kayo. Naghuna-huna na mo ron na inyo ng gubo ninyong kural o inyong paligunan. Kanang inyong kural nga nakapapito sa agianan sa publiko. Naman to'y karsada pero binla na lang ko sa kadangaw ang isig kakilid. Niya tungod das inyong kural. Ansaman, naghunahuna karon nga imo nang iatras o mga usa ka metros. Oh, ilom. Kanang imong pag-abuno ana imong balay nga haron musaka siya siyuta. Mo'y nakaingon nga naglunop na ng imong silingan panahus-uwan adto ng tubig magtipti sa magpundo sa ilang hawanan di na hinon sila katog kay sudlon sila sa tubig tungod anang imong pag-abuno anang imo dihang tugkaran or imo dihang gipuhian. Andam na baka nga imo nang buslutan aron nga muagas ang tubig dili maglinaw dito sa imong silingan? Naghuna-huna na ka ana? Ay ko nyo tutuki. Ikaw wa man sa na makaapiktar ang among yuta. Oh lagi wa man sa ko magingong ikaw pero nga ko ba ang ubang naminaw. Oy daghan kay nato wa maghuna-huna sa pagpreserbar sa kinabuhi, wa maghuna-huna sa paghimo og maayo alang sa mga nagkalisod-lisod. Muna si San Pablo sa unang pagbasa niingon siya, nag-antos ko para ninyo. Nagpasakit ko para ninyo, nga naman, aron akong masumpayan o akong mahingpit ang wapa mahuman nga mga pag-antos ni Kristo. Kani di ang pag-antos ni Kristo sa krus mga igsuon, kitang magsunod niya samang San Pablo, kinahanglan sa tamangitag pag-antos, sumpayan ni nato hangtod matapos ang kalibutan. Kay ang plano sa Dios, luwason ang kalibutan. Ang tanan gyung katawhan. Unsay makaluwas, matud pang San Pablo, ang sikreto nga makaluwas, mao ang pag-antos. Ang pagpakamatay nga mao'y gibuhat ni Kristo. Kita sang tanan, giawhag sa tas pagpakamatay. Kasabot mo anang bunyag? Kanang bunyag ba? Mupabunyag na bunyagan mo? Oh, hisgutan na
inigmisas patay. Unsa maon man paghisgot. Kada gyud minatay atong misahan, hisgutan ginang bunyag. Wa mo kibaw unsa ang paghisgot? Ako mong hisgutan. Kay basig hapit na mo mga matay. Ay naman to dapita dari ako tanawon niya pagkatudin ni may manggunang hinumdumi ang imong anak nga si Crescenciano nga imong gitawag kanha kanimo gikan nining kinabuhia sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo mabanhawon ta siya uban kaniya. Sa ato pa kana dayong pagpabunyag nagpakamatay ta uban ni Kristo. Huwag yun mo kahinomdom, na? Wa ano? Kaya magsige mo yun, simbak ko yung tao, simbak ko yung tao. Kuha na, oy, dugay na tang gipatay, giisip na tang mga patay, diha ni Kristo, aron mabanhaw ta, kaya niingon mas Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban ako. Ngayon sa man ang pagpakamatay uban niya, ang pag-antos, ang paghigugmas, pag-antos, antosonon kayo ang pag-atra sa imong koral aron lang yun mo dako ang agianan sa publiko. Antosonon na bisan nalag pagkuha ang imong mga tanom dias kilid dan. Antosonon na aron mahawan. Pero maunay makahatag nato kabanhawan. Ang imong pagkadao anang imong yuta, ang pagkadao nimo anang imong tanom maunay magbanlod nimo ngadto sa kadautan. Tungod lang sa imong pagpaniguro nga naa kay makaon, tungod lang sa imong pagpaniguro nga naa kay yuta, naa kay balay, naa kay nindot na koral, tungod lang sa imong pagpaniguro nga dili ka maapiki, di ka magantos, matud pa ni Kristo, kinsa tong maniguro sa ilang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang tao nga magpakamatay para kanako og sa iyang isig katao, og sa akong ebanghelyo nagbato ni inis kinabuhing way katapusan. Mao ni ang sikreto mo na iguliros inyo kanang inyo mga silingan nga nagkural ina gusto kang malangit. Gusto kayo dayoy siya kining kapito sa among agianan makapa-impierno biya nimo. Tanawa di ba pusilon ka na. Ay, pusilon ka, matapsingan ra ba ka? Di ra ba ka maantimano? Di ba? Nya maparalyze dayon ka. Ika-paralyze nimo tungod kay gipusil ka. Unsa may imong isultis Ginoo? Ha? Unsa man? Maingon ka, salamat Ginoo. Ni ako'y pag-antos nga isumpay nako sa imong pag-antos. Sama nimo nga misulti og mga butang nga maayo sa imong isig katao niya, ila kang gipatay, ila kang gikalagutan, ako sad ni sulti kung unsay angay nga makapalangit, iya sa kong gipusil. Salamat Ginoo nining pag-antos. Adi jud ka magmahay, moingon pa jud ka, pag-antos pa more. Di ba? Ana ka. Nya moingon sa timon silingan, naunsa to siya to gayaw-yaw siya uga sige pasalamat sa Ginoo nga imo siyang gipusil di gyud kuno siya mukiha dili gid siya moingon nimo nga ila kang iya kang ikiha niingon pa mangani siya kadindot untag usban niingon sa tagibong silingan sana all. Aka mo may ana mo si San Pablo ingon ana, si San Pedro ingon ana, si Lorenzo Ruiz ingon ana, si Bishop Chupilo Kamumot ingon ana, dugangi pa Lord ang akong pag-antos. Si San Roque ingon ni ana, dugangi pa kay ako ning isumpay sa imong mga pag-antos. Karon daghan kay nag-antos nato palit aning atong slots. Daghan kay nag-antos. Ang uban kong namalit ani na stage 3 cancer, na stage 4 cancer. Ang ubang namalit ani bag-o pang namatay ang iyang bana sa COVID, nasay namatay ang iyang anak na kamagwangan ug ang iyang mama namatay sa COVID. Palit lang gyapon. Ngano man
andam siyang magantos. Matod pa nila, biyaan raman ni natong kwarta pa dir, ako bitang anak, nibiya raman sa among giandam para siyang kaugmaon. May pag ako ning idonate para sa kayuha simbahan, total di apa man sa igasunod. Ana, nindot kayo. Abot na godog, pila na nitong halin? 8,523 slots. Sus, kanindot na, pakpak tayo. Basig ugma ni, wala ni. 22,000 na ni. Nga naman, daghang mo antos. Kamo, pila ni napalit ninyo? Alam mo diya, antos mo, palit. Mga igsoon, ang pag-antos, dili baya sayon. Parehaning magwali ka nga pagaw, lisod eh. Pero, ingon Diyos Ginoo pag naog na ko karon sa ikong practice ditong sulti, lisod magyud isulti nako Lord, samtang naa pa ko'y tingog muwali gyud ko. Isaon sa imong iwali nako kural. Da. Hantod nga mawa ni akong tingog kural lang gyud. Noon nag-awas-awas diha ni Jesus, mao na nga ang mga masakiton apil na sad ang giyawaan. Kung muhikap lang niya or muduol niya, maayo gyud. Karong panahon na, kung buhi pa si Jesus, ang tanang gi-COVID, di gyud kahikap. Nga naman, na may protocol nga social distancing. Di gyud maayo, kay ipalayo man. Niya ka mo, musugot mo nga, pahikapon mo sa tao nga posibleng na COVID, nya ingnon ka makaayo na nimo, pero gideclare sa DOH nga COVID na siya, positive. Nya moingon ang imong kauban naara ba nay gahom, makaayo na nimo, muhikap mo. Managana kay, managana gyud. Mao na nga niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, ayaw mo padala sa lipat-lipat sa kaalam ni ining kalibutana nga gikan sa mga hari or gikan sa mga pangulo sa universo kani mga espirituhanon ganabitang atong mga tuo-tuo na mga idolatry. Naam na sila gahom kanang gamiton anang pagbarang, kanang witchcraft, kanang naang atong mga diwata, kanang halad-halad. Naaman na sila yung mga gahom, kaya naaman sa mga espirituhanon nga mga gahom nga nias kalibutan. Pero labaw kayo ang gahom ni Kristo, matod pa ni San Pablo, labaw sa tanang mga hari ug sa tanang mga espiritu. Mao na siya. Pero tinuod na kanang naay magbugkos-bugkos dinhig mga anting-anting, kanang bakos-bakos anang lana, naaman na siya, mga gahom na sa dinis kalibutan, pero ubos na siya sa gahom sa Ginoo. Naabtay mo dool na ko padir, na ganing unsa may akong buhaton ani nga gibarang mangkuno ko, mao na nga magsige lang kog suka, ikaon ako musuka, nga gibarang kuno ko unsaon man ipag-ayo, nako dawata lang nga mamatay gyud ka. Anong problemahon na nimo? Di ba? Anong magbakos-bakos pa man ka para di ka madutlan anang barang, nga hasta tong gabarang nimo mamatay raman sa to, magkita-kita raman mo ato. Mao na saktong tambag ay adto dito kay may sadto kay siya, kato may sadto kayo, dinduta lagi na ipanagang ato ana, mag-away na mga witchcraft nya pangayuan kag tag 50,000, may pagipalit na nimog slot. Pila na nakaslots ang 50,000? Ha? 50? Kadako na. Dako na kikagrasya atos langit. Kay matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, may kanya pagka-explain. Hinomdumi, hibawi ninyo, nga pagbunyag ninyo, namatay na mo diha ni Kristo. Pagbunyag pa lang, patay na di ita. Di ba? Sige, ingna na imong tupad. Dugay na kang namatay. Dugay na kang gipatay. Pagbunyag pa lang,
Gip, awa, di mo mutuo sa kong gisulti. Naminaw ba mo sa first reading? Kasi gwa mo maminaw, ha? Gatuo mo, tumo-tumo lang ko dali. Ay, akong basahon, ha? Niyaw na, hisgot mo na siya tuli-tuli diri. Kana ko nung atong katos una ko sila, tulion man sila, circumcision ba? Pero niingon San Pablo, kaysa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, o sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Anhata mo tuos gahom sa Ginoo? Patay na ta. O na ayaw nakahadlok anang baksin nga mamatay ka, pabaksin. Ug mao nay gikauyunan karon nga maka dipinsa aning virus, pabaksin. Anong mahadlok man kayo? Mamatay unya ko. Daghan na kayo nangamatay, gauna nimo ay kahadlok. Anam day, wa day nangamatay, mga doktor, mga nurses, mga government officials, mga kanang nagtrabaho nga nakigbugno gid aning COVID, wa day nangamatay day daghan. Sige la kag ihap anang naang imong kamatayon, wa ka maikog atong daghan kayong, wa gaytoy mga tog, namiya gaytos ilang pamilya kay mualagad nga tos ospital, wa nakabalik, gikremate na, kay namatay dito. Ikaw Hinoong wa pa gyud mamatay, pakamatay dag imo nga naman, dugay na tang namatay, pero dugay na sa tang nabanhaw. Kana kung mutuo ta, muna karon ang problema ang pagtuo. Ang ato magong gituhuan, tuo-tuo. Unsa man ang tuo-tuo? Matud pang San Pablo, kana ba mga kaalam nga tawhanon ba nga wa mahasumpay kuno sa kabubuton sa Ginoo? Mga tawhanong kaalam, mura sag tinuod. Murag tinuod. Bragod anang usa ka pamilya giinjeksyonan aning maong baksin, nahurot gyud sila kamatay tungod sa baksin. Oh. Sige, tungod sa baksin. Pila man kabuk gi-injeksyonan atong baksina, nahurot og kamatay. Ingkawa, yang anong namatay man tong upat, ambot lang. Di sa ato ba kuwang ang atong kaalam? Kay kung basihan nato ang kamatuoran, pila ka libo ang gi-injeksyonan anang maong baksin, nganong duha ra man kabuk ang imong giingon nga namatay pag-injeksyon, nya adto man kamahadlok atong duha nga di may purting daghana nga wa mamatay. Parihar sa sasakyanan, kanang Trans-Central Highway nato karon, naigaihap dia pila na kabuk namatay sa motor dia og sa bangga. Mura na maganig tapnatsir ng atong Trans-Central Highway tungod aning patay sa disgrasya sa sakyanan. Nya wa na day nangagi, wa na motor-motor. Pila nakabuk namatay aning ato dinhi aning atong daan padung ato sa tabla tungod anang naang bike diha. Wa nay nagbike. Di man mo manubag. Kana tawhanon pa lang na ha? Tawhanon. Pila nakabuk na ngamatay aning pagdrive og sakyanan. Car accident. Apil pas bisyap chupilo kamomot. Wa na roy namalit og sakyanan. Da. Naarasan mo, orasan na ang baksin. Kung makahimo ta, courageous tang padayon sa paggamit aning mga sakyanan, sakay anang eroplano, pila nakabuk na nga crash anang eroplano, Kobe Bryant, hasta pagani si JC Robredo, na crash eroplano, Ramon Magsaysay, crash eroplano, sige lang yaputan sakay eroplano. Kung courageous ta anang dapita, samot na sa pagtuo nato sa Ginoo. Di ba? Daghanang nangamatay sa pagsunod aning atong tinuhoang Katoliko. Kining mga apostolis nga gipili ni Kristo, 12 ka apostolis, hurot gini sila, murag 99% gimartir gini sila, gipampatay. Una si St. James, kaning igsuon ni Santiago, giputla ni Liog. Una siyang giputla Liog ni Herodes. Sunod sila San Pedro, gituwad ng gilansang sa cross. Si San Pablo nga mo'y nagsuwat sa atong unang pagbasa, putol sang liog ni untol kuno in tawag katulo dito sa yuta. Nya pag-abot sa una nanuthob nga naman napunta mas lapok. Lapok
Notho pa dito sa unahan. Onya, why ni sunod? Why ni sunod ani mga apostoles? Ug wapay ni sunod sa mga apostoles, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ug sa dili maihap nga mga martyrs nga mipabaha sa ilang dugo aron pagsangyaw sa pagtuong gitudlo sa mga apostoles. Wa unta taron mag-celebrate aning atong ikawalo nga kasumaran isip parokya. Wa unta ni kaabot dinhi San Vicente Ferrer ang pagtulunan nga karon nindot na kayo ang inyong kapilya. Sabi ni simbahan ni kapilya. Narabay mo claim ani nga kapilya kuno ni atong simbahan. Oh. Ngano man ni? Nganong daghan mang mudunit kay daghan ang nadutlan sa pagtuong Katoliko. Matod pa ni San Pablo gyapon sa unang pagbasa, kay mituo naman mo ni Kristo, ipatidlom ang inyong gamot diha kaniya. Mura ba kanang kahoy manggod nga nindot kay dahon, pero ang gamot naras ibabaw, inigabot sa ting-init, unsa may mahitabuan ang tanoma? Malaos. Gisulti na sa ni Kristo ang tanom nga naas batuon nga yuta, inigabot sa init, malaos. Mao na ang pagtuo sad nga mabaw kaayo, tawhanon kay nga pagtuo, wa mo gamot ngadto ni Kristo. Inigabot nas pagsulay, labi ning hulga sa kamatayon, mamatay dayon ang pagtuo. Magsige ingon, simba ko yung taon, simba ko. Ay di tinod. Kamoron, andam na mo mga matay. Lingo-lingo na. Uy, mao ganina, kuha tas lipat-lipat aning kalibutan na. Ang lipat-lipat sa kalibutan mga igsoon mao kini likay ang kamatayon. Likay ang kamatayon. Tuo man na dili. Ha? Ang kamatayon malikayan? Pwede nimo malikayan ang pagminyo. Pwede nimo malikayan ang pagpanganak. Pwede na akong malikayan nga masakpan ko. Pwede na akong malikayan tingali nga mangunot ning akong naong. Pwede na akong malikayan nga muputi ni akong buhok. Pwede na akong malikayan tingali nga maupaw ko, nga matangtang ni akong buhok, na may mga tambal ana. Pero kamatayon, istoryahe, di gyud ta kalikay. That is the most certain thing and event to happen to us after birth. Husbuna ko ha? Death is the most certain thing or event to happen to us after death. Ang tanan nga na tao mamatay gyud. Hastas Kristo, natao man siya, patay gyapon. Ang mahal nga birhen, natao man sad, patay gyapon. Pero karon atong gi-celebrate siya, mag-birthday siya. Di ba? Ikapilang birthday ni Mama Mary karon. Tungod kay mituot ang buhi pa siya. Ngano man, kana manggong word nga pagkabanhaw, mao mo na importante kayo. So karon di ay kitang nagtuo ni Kristo, tulo na ka certain events ang atong madawat. Unsa man? Birth, death, resurrection. Si Kristo namatay. Unsa ta na? Mysterious pagtuo? May kay mumuyaw-yaw ana na nagdaphag lang na inyong mga naong. Unsa to? Mysterious pagtuo? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mubalik nganhi. May kay muyaw-yaw. Sato pa, kay mubalik man, buhi. Si Maria nagpakita man, dito sa Fatima, dito sa Lourdes, dito sa Guadalupe, hangtod karon, buhi. Muna magsigitag celebrate sa ilang birthday. Kay buhi sila. Namagi magpamisa na ko ngadto sa Manila Memorial. Pader, magmisa ta ni Papa, nako ikapila, ikasiyam nga, adlaw sa dili, pader, ika-40, di sad pader, hubkas, di sad pader. Unsa man de? Birthday. Ha? Birthday? Ga-celebrate mo birthday sa inyong amahan nga gilubong.
Wa day mohunong ng inyong pag-ihap sa birthday. Nahuman naman to mamatay. Siya, wa pader, uy, kay mituo manggid mi nga buhi pas papa. Na congratulations, kamo na sa imo sunod. Oh. Na imong tupad. Na mag-birthday gyapon ta, humantag kamatay. Na mag-birthday gyapon ta. Nya anaon pa nila pagsulti, birthday niya pader didto sa langit. Naku giunsan niyo pagsiguro nga tuas siya sa langit. Doon na baya say mag-birthday nga tuas impierno. Kani mo'y peligro. Mao ni ang warning, mao ni ang giingon sa atong Salmo responsorio. Ano sa to? Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat, tanan niyang mga binuhat maluluyon. Nganong gakinahanglan man tas kaluoy sa Ginoo kay tua didtoy lugar nga ginganlag impierno. Para sa mga nangamatay, inigbanhaw nato, duha kabuk atong pagkabanhaw. Banhaon ta, aron patyon sa dayon, dito sa impierno, nasay banhaon ta, aron mabuhi sa dayon, dito sa langit. Muna kaluoy sa Ginoo ang atong sundon. Kinsa may inyong kaluyan? Kana mga tao magsigig supak nimo o kanang taong magsigig pakiluoy nimo? Kinsa may inyong kaluyan? Ang mosunod sa imong mga gusto, maluoy din ka na. Kana imong anak nga siging suyop, nya wa na say suyuponon, nya magsige naghakot og tubig, manglimpyo nagmaayo, nya magsige nagparaig-paraig nimo. Tagaan din na nimo kwarta, gumagatag sibat na, suyop din na dito, nigbalik siga na sa nagmata. Nya inighuwas paloy-loy na sa na, may na sa, di ba? Maana man tanong. Din niya itong mga sasing nga boys kana ba di atong suod ba sig ana diha karon ana sa turon maningil man to kita may ilang amo at kasi kita galagad ana nila ana maninghag pa na diri sa luyo, oy akong kaon, oy pamahaw day marga at ikikay I'm hungry mo ana pa kung in English pa sige pas mo diha kay na nato mga amo hatagan nila nga to. Uy, inig humagkaon, mulipot man dihay nako. Ay, lagi mo din sa opisina, lagi pag-atubangan. Ay mo din, anhagi diha. Anhagi diha magpunsisok. Nga naman, gahuwat na sa 20. Ala, sige, Ed, ako inos-id na, sige na, tunoli na nagtag 20. Ighatag 20, haguros lang nagdagan nga to. Computer na yun. Hindi ka urots 20 sa diya hamag-hamag na sila og manilhig diri kuha ding silig bagnos dayon nagsubra na hinuon ang buling kay ang tiil way mga tsinilas salam gabagno sa silhig pero ang tiil sad galama-lama sad apyod-hapyod na alsa-alsa na mga alsahonon diya man kinahanglan na sa additional 20 ighatag ng 20 daga na sa nangadto pero anong naluoy man taana nila? Ano man? Maminaw man? Maminaw Oh, maminaw yun. Pero na usahay, masipyat sad. Ilas ang supakon. Usahay ka na si William. Ay man to mga bata pa der. Ano man siya? Akong istoryahon. Ilabay-labay man kuan dito. Ilang mga sagbot. Biyaan man. Iya de istoryahon. Istorya din ako pagkuman. Kamu ay mo paglabay-labay na inyong mga sagbot ha. Ingon ra ba si William na inyong gipanglabay-labay. Padir, wa gid mi maglabay-labay. Ang mga sakristan padir mo ay naglabay-labay. Ako ingon dayon nang usa, ako padir ang akong paklan so anak ko mahurot gidagin ako sa amo, akong gihatag sa akong mama, akong gipakaon sa akong mga manghod. Mo sa tungod sa ako sa padir gidahan ako sa amo. Wa gid mi maglabay ang mga sakristan gito padir nako. Kahit yung ipangbagnos niyong mga naong dasyo tapag kaayog yung morason. Pero kay may sa kayo mo paraig-paraig, no? Hipos-hipos din na mga kuan, kana mga mga plastic bang batol. Ilam sa nang pangwaon din dito. Pakita gid nila nga na sila gihog dito kay kani 20 ni. Na sila. Kita sa doon sa mo sa itong ipakita, ang paghigugmaay sa usag-usa, ang paghinatagay, ang alagaray, makita nas Ginoo bisan sa atong pagkamakasasala, kaluy-an taniya. Kanang kamao sa tang mo pasaylo og mohigugma sa tuong isig katawo, dili magpuyuan ang kahadlok, kahakog,
kadao og kamapahitason. Magkaluy-anay sad ta, magpaubos ta, kay naksayod ta nga kun way kaluoy sa Ginoo, di sad ta mabanhaw. Mao na ang gamot nato, mutidlom ngadto. Na karon guys, sige tagpakiluoy dinhi, kinsay maluoy ninyo, tagai taon ta og para slots kapilin ha. Ana. Mao na tong pakiluoy karon. Isa unsa may bugti ana pader, suka nga powerful. Tapay daghan dito. Aya, unsa na siya? Pakiluoy. O daghang naluoy oy. Sinan kaning ato rong slot, ang nahalin as of yesterday niabot nag 9,353. Daghan na. Hapit na mo 10,000 og maaniwa na 10,000 na ni kapin. Nakapalit na mo. Mana balik og palit. Oh kaluy eh. Kaluy ba? Katubitang maid insya pader maugid ni ang akong natigom kada adlaw pader kuaan gid nako og labing minus 10 pesos ang akong sweldo. Adi day $10 kay tuwa mo siya sa gawas nya kuan siya ba domestic helper kuhaan ako $10 pader labing minus tanaw-tanaw lang ako nya na may kanaman siya sa kana ganing mga balay ana naman sa kuno siya mutip-tip sa niya ang iyang mga amo ang mga tip tanan pader akong tigomon nakahatag na siya nato og 5 slots magtigom pagyud kuno siya kay niingon man ko murag di gini mahurot karong insa niingon siya September 8 ra gid na kutob pader nako ang slot nako dili 1 month celebration man is Mama Mary ang iyang birthday 1 month celebration so kutob ni September 30 ang mga slots dili ra ni September 8 the whole month of September siya ay salamat in taon pader kay magtigom pa ko pader makaabot pagyud ko ana pader basin pag makahatag na sa kuglaing 5 slots maid kamo maid mo